Papawa ng lunggay ni Lula. Papawa ni Kuya Ivan. Doon. Dali ka mungga si Lula. Magtubo na. Dali. Hindi naman ako matulog. Taco for the day. Sunday. Hi, Dong. Saan ni Lula? Mang! Pang! Tara guys, mag-video me. Kabakit. Nagdaganta. Diyan guys, hangin tayo. Ulan, nag-umkay guys. Hello guys, mga vlog me. Oh, may tubig na? Apa na kadala? Ang puliwan niya.